Suta ko. Mau lagi kan soro ini. Nanan. Yo na po yung chicken soon. Ano pa ka mo pa ini? Oh, nasa ni dance program eh? Na. Ini Ito kay ni. Hindi ko mga ari na ko dito. Mau ba? Lawan ron ako. Kapili juga. Kapili juga. Huwag ka nindot. Ang may mo sayo. Lagi basta kay kumahay din nga Oh, pulutan. Order ka pulutan. order. Order sa. Na rin. Masal, order tag naman. Nun? Okay? Ha? Wala. Oh. Waiter. Waiter. Waiter, ala na kay order ni. Uy, One, ganun lagi ni. Ay, Jason. Sir. Usa kay Sa keyboard to. Mo itos. Na. sir. Dahil ito sa pili. Shot glass mama. Salamat kay ma'am. sus. Karoon lang ako pre. Salamat tas Ginoo kay nga nasinduhan kita no. Di ko pa tayo sinduhi. Di kita. Bar. Sige ito trabaho pre. Wag mo sa gato ito. Di ka puy. Order lagi. Turay na pre. Mas man sa kay pre nga nasa adlaw lingaw-lingaw na. Ito. Sige lang tag. Sige ka. Trabaho. Order, sir. Uy. Salamat ma'am. Okay, sir. Usa pa line order. Mo tawagan mo. Tawagan nila. Kanila sa order. Okay, sir. Salamat. Asugda na tong tagay pre. Ha? Para madali. Para makulang ang isa. Mas may lagi nang maglingaw-lingaw sa kitaron kay sige lang tag trabaho. Kapuy kayo. Kuya lagi. Biyado kita. Ako na ba? Para makita iyo ba kay mo. Di lang tayo mag-ayos eh. Puro-puro lang. Puro lang. Pulutan. Isa mo pulutan eh. Kaya nag-aakaw mo sa tag-batsig bagkuhay Pilipita. Si flavor ko. Ako isa di pre. Lami ako tanga sa ito lang pre. Lagi pre. Anak juga sa nunod sa tampay kiruan pre. Karon sugat ali pre. Ilawit Pre. Pero nako sulti mo ha. Kani kong kwarta pre di sa kong Ano man? wala na pag utang ba. Sinto na lang ko ha. Suta ni. Ay, pre! Pre! Nasa din mo diri? Kami diri. Sila, diri, pero ako, idala na ko na. Indot kong gapita. Mo lagi grabe kay kuan ka na sa mga sa tingnan nindot kami diri. Yung kami kapuluna, naguna day mo diri, wala mo. Ikaw ba wa kan minpay? Kuya, minpay. Ha? Ikaw ba? Tagano sa sikreto ba? Kami mo babae. Ano na? Makakwanta ba? Unan mi ninyo. Apot man no. Pre, mo na nagunaon namin yan. Pwede kami customer. Mao na giingon sa amo sa kakauban na naa day sikreto diri nga may tabo. Manang kuryoso sa kami ni Kuya Biani. Palikod mo to. Hala sige. Mausay ko. Tayo lang diya. Inyo sa pre. Maikog mi basi mahurot tayo na. Diri. Model na biglain. Bore meron ko dyan pa na. Okay, may araw. Oo, magmani. Ay, sa mitri, boss. Oh, yes. Sabi gusto nyo? Namoy milk tea with beer? Namo na, ma'am? Kanang wala na ba yan? Kuan, Red Horse with drinks. Wala sa mga Oh, saan man din natin? Saan man din natin? Chase in blue. Mainom ka? Okay na rin mo? Okay na. Ako ra ba, lahi ra ba ko? Okay, kung mo-order kong usa, tungabon ra na sa usa. Bumalik. Oo, dapat. Wala. Wala, okay ta. Okay na nila. Ino tunga po eh. Ha? Tumabon mo. Ano mo na to? Bagay kito mo. Ayay! Ayaw ka pala ka kay. Guman nimo. Depende na sa dimo kung ihatag nimo sa mga. Depende na mo. Kung nimo okay. Balukay ka na. Excuse sir na rin. Ay, salamat. Burakan mo Thank you. Ay, Miss. Namoy ko na ni Miss, namoy Sir? lemon orange. Orange? O pang season na to ni, pang kuan? Wala. Out of stock na. Out of stock gihapon. Ala sige, ayo ka pala ka Miss. Ini magkulang gani ang order. Okay na nimong tawgon gihapon ka na? Okay tayo sir. Okay na nimo? Okay ra. Ikaw. Okay. Malay ka lang ko. Sige mama, what's your name? May answer. Wow, Mio, no? Timan is. Basta mo pa galing mo English. Bisa mo balik dire. Pwede na ba mo out? nga niya. Sige. Salamat, Miss. Thank you. Okay, Kaner. Wala inom. Ay, kabayo mo rin. Wala. Okay. Eh, mo pre. Usahay mo na.
Lami ka na sa pre. Di Di ba? Na may babae. Di ba na babae rin nga sayaw? Na pre. Ha? Tawag ka. Tawag ka. Tawag. Ha? Waiter! Asan na mga waiter rin? Waiter! Ay, waiter, guys! Waitress mo gawas lagi. Oh, waitress mo lagi. Ari, Gert? Pagdali, ragot, nayag lihok ninyo eh. Mari ka ra. Ano mo? Bida. Order pa mo, sir? Dili ang order. Ang kuhan ba? Kaimig, babae nga. Naglawan ka mo sa sayawan, Midris. Di ba? Kamo may mga dancer ko? Sir, nanguli na ba mo mga dancer diri, sir? Ganina ra, sir. Mo ba? Ni-out na sila, sir. Wala yung sila ay makuha na ma'am. Kaya kami ma'am. Sikat ba yung bagay mo? Kadit sa sir, ha? Ako sa sabutan ako kauman, sir, ha? Kung napaba may hatag sa inyo, ha? Sige, sige. Pabot ni ma'am. Sige, sir. Kadit, sir. 30 minutos mga. Sir. Wait, miss. Come to me. Come to me, please. Come to me. By the way, isa may narito. Kung ano, sir, ka nang... Dahil na, where is your name? Kung magkabang to me. Sabay na mag-sayang kailangan. Isa. Mo may sekreto ba? Oo, mga sir. Asa man, namay bakang dito. Ako sa mga ano, sir. Inuusan na Kanang pinakagwapa ninyo doon. Ang butang din sa mukha. Kabalo ka? Na ako'y check dito nga worth 100,000. Kung matagaan ko nimo usa ka babae pinakagwapa nimo diri. Anay, palipayan ako kung makauban. Ako sa ano, sir. Pag naabak ko mahal. Ala sige. Wala problema dyan ako, ma'am. Okay, sir. Kadit sa sir. Thank you, ma'am. Thank you. Ay, wala tong guest dito day bomb. Kailangan sila dancer. Ay, wala kang naghahantag. Kanang wala naman sila. Mana. Winter man ta, di man ta dancer. Hindi ko na yun. Winter man ta, di man ta dancer. Ikaw na lang mo. Ay, sila kanila nila. Oh, sige. Asa naman yung babae? Excuse me, sir. Di ba nag-order mo mong babae, sir? Okay lang niyo, sir. Usa naman ka babae akong na-recruit, sir. Ay, niya. Ayaw nung na yung Sa buton, sir. Gwapa mo ka na, ma'am. O, gwapa ka niya, sir. Gikan Gikan, bisa ma'am. sa sir. Gikan sa kamagayan. Sir? Sakto akong pandungog. Usa ka kabog babae? Yes, sir. Usa rin dyan ka babae. Asa man ni utang? Asa man ni utang? Duha man may kabog table. Paano, sir? Dipindi na sa niya, sir. Sa inyong masabot. Ano lang? Usa may suggestion mo. Pwede rin sa usa na lang mo, sir. Usa na lang mo, sir. Okay lang yun. Gusto ka? Kana, okay na si Kaya. Problema. Kung gwapa na siyang babae. Ang gwapa ko na, sir. Medyo mo kamangay. Ha? Sige. Usawa na lang. Sige, sir. Kadiyo, Ay, sir. okay ka na. Tabis ni Sir Tawan. Problema ka ito yung maminaw. Sabi na ito, ay, dali na. Ito. Masaharan nila. Usawa na lang ito. Tapos ka. Para mausa na lang. Maserte lang takit siya pilingon ng bayan na de. Palain na sa movie. Sir. Nana din yung order na chick, sir. Asa man? Tadan! Uy, taga-asa mo na, ma'am. Ang kamagayan, sir. Uy, balik mo lang ang ilok, ma'am. Ay, magtuod na lang. Puti, aspa. Ano? Unsa mo na? Libon? Sayo na. Sinyal. Kaya na. Sayo. I want nobody but you. Magikan gini sa magayan gini. Di ba ganito? Yan na ni. Ay! Taruson ka ron. Uy, pino. Lumot kayo. Lumot. Samta na lubot ng bayana. Sambahan na eh. Awa, pre. Time sa. Pwede mo ka sa ring. Ano mo sa ring? Sus mo na mo. Ayaw, pre. Ano man?